usa ka sa iyong buntag ang pari dito siya nagbarug sa may gate sa kumbento. Unya kay nilabay maning usa ka lalaki kailag yun ang pari aning ngakiha kay ilado sa pagkabisyoso para hubog, sugarol, unya himabay pa jud. Karon kay miduol mas pari aglaki. Agpari, wag yun ganahe. Pero miduol maglaki, yan ang utana siya, yun siya, padre. May mo bang mangutana kung di mo kadiyot? Naingon ang pari, ansaman, paragdang kasuko ba? Yan naingon ang laki, dre. Kini bang sakit nga arthritis? O sa mahinungdan, ani? Sus, pagkadungog sa pari sa mga pangutana, nakahuna-huna siya, kinip sirmunan, ginako ni Ron. Naingon ang pari, ikaw ba? Abi nimo kanang arthritis? Mao nay sakit nga bunga sa sigig inom. Bunga na sa sigig panugal. Bunga na siya sa sigig pambabay. Nga manangutan naman ka, ningon ang pare. Nga arthritis na kano? Ningon man ang laki. Aw, wa manoon re. Pero gibalita manggos radyo rumbuntag na mao nay sakit sa atong obispo. Luuyas obispo. Mga igsuon, ngano man nga dili ta angay nga mahimong mahukman nun sa atong isig kaingon. Ang una o pinakaimportanteng rason mao kini. Kinahanglan nato nga mahisama sa Dios nga atong gisimba. Kining maong Diyos, kang kinsang hulagway o kasamahan, kitang tanan, gibuhat. Usa ka Diyos nga maayo o mapasayloon. O na igiingon sa salmista karong buntaga, ang Diyos maayo o maluluyon. Unya, ang kaalam ni Solomon, the Book of Wisdom, nga mao'y gibasa nato sa unang pagbasa, nagpadayag ining susamang kamatuuran. Kininagaingon, ang gahomo o Diyos hingpit apan ikaw usa ka maluluyong maghuhukom. Makabuhat kaunta bisan unsa batok namo sa bisan unsang panahon apan inay ni ana gidumala mo hinuon kami uban sa dakong pailob. Tanawa, mga igsuon, kung ang atong Diyos mapailubon o maluluyon nato, dili ba angay usab kita magpasensya o magsinabtanay sa usag-usa? Ang ikaduhang rason, ngano nga dili ta angay magmahukmanon, mao nga walay perpekto nato. Nobody is perfect. Naay nag-ingon, nobody is perfect. That is why pencils have erasers. Unya ako karon mo ingon ninyo, nobody is perfect. That is why in churches there are confessional boxes. This is the reason why we have the sacrament of penance gihatag sa Ginoo, because nobody is perfect. The parable of Jesus today describes this sinful condition of ours. We hear it in the parable of the wheat and the weeds. Tingali, muuyon mo nako sa akong pag-ingon nga sa tanang mga komunidad, pamilya, kapunungan ug buhatan, ana agyoy maayong trigo o dunasay mga sagbot. There are wheat, there are weeds. Adunay mga maayo, adunay dautan. Matod pa sa mga karaang tao, sa usa ka bulig nga lubi, dunajoy buang.
dia sa Capitol, dia sa City Hall, dia sa mga merkado, dia sa mga hospitals, dia sa mga bangko, dia sa mga eskwelahan, buhatan, o bisan dinhi sa simbahan. Adunay maayo, adunay mga salawayon. Amen? As a matter of fact, the wheat and the weeds are found not only in communities and institutions, but also in every individual. Sa matag usa nato, sa matag binuhat, dunay maayo ug dautan. Maluloy unta, pero naasabtay pagka madinumtanon. Hingamiguhon ta, pero naapuntay pagkaawayon. Manghihatagon ta, pero naasabtay pagkalaog. Masinabtunon ta, pero naapuntay pagkamahukmanon. Masaligon ta, pero usahay maduhaduhaon. Mga igsuon, bisan sa unang mga sumusunod ni Kristo, adunay trigo, the wheat, adunay sagbot, the weeds. Sa 12, dihay usa nga nagbudhi. Pero bisan sa kada usa nga tinun-an, dunay kaayo ug kadautan. Gani dito sa Kalbaryo atong nasayran, silang tanan gawas ni Juan na miya sa Ginoo. Si Pedro nga mao'y pangulo, dunay sagbot. Si Santiago ug si Juan ang managsuon, dunay sagbot. Si Tomas dunay sagbot. Adunay ikasaway sa kada usa nila. Pero ang nakita ni Jesus kanila, dili ang sagbot, kundili ang trigo. They had weeds, but what Jesus saw in each of them were the wheat. Their potentials, their little talents and gifts, their positive sides. Ang mga Pariseo nagbantay sa mga sayop sa mga tinun-an. Daghan silang ikasaway sa mga sumusunod ni Kristo. Gani, wala sila ikadaig nila. Puro lang yun ikasaway. Magbantay ta ha? Sometimes we are like the Pharisees. Ang ato makita sa tao, ang mga dautan na yun. Dili ang ilang kaayo. Pero lahi ang mga mata ni Jesus, lahi ang pananaw ug ang tinanawan sa Diyos. Bisan sa mga kakulangon ug kapakyasan sa mga tinun-an, wala sila panghimarauta sa Diyos. Hinuon, gihatagan niya sila ug laing mga kahigayunan, chances after chances. Bisan sa ilang pagbiya niya, gipasaylo sila ni Jesus o gihatagag kalinaw, gidasig o gihatagag dugang kusog pinaagi sa Espiritu Santo. Ang resulta, silang tanan naghatag sa ilang kinabuhi para kang Jesus. Halos silang tanan nahimong martir para sa Ginoo nga mao'y unang naghalad sa iyang kinabuhi para nila. Mga igsuon, di sa man gikan ang mga dautan ng kalibutan, di sa man gikan ang kangilad sa atong pagkatao. Ang sambingay, nagtudlo nato nga ang dautan nagagikan ni Satanas sa yawa. Ang Diyos magbuhat lang man og maayo, ug ang katarong lamang mao'y magagikan kaniya. Ang yawa nga naghunahuna sa kaparutan sa mga anak sa Diyos, mao'y nagtanom og mga dautang sagbot dinhi sa kalibutan og sa kasing-kasing sa matag tinun-an. Karon,
taliwala ning maong kamatuuran sa presensya sa maayo ug dautan dinhi sa kalibutan ug sulod sa atong kaugalingon unsa may angay natong buhaton. First, despite people's imperfections, be kind always. Nobody is perfect. Nobody has it easy. Everyone has issues. You never know what people are going through. So, pause before you start judging or before criticizing others. Remember, everybody is fighting their own battle. Second, feed your wheat. Okay. Feed your wheat. Dihay usa ka lolo, nag-istorya siya sa iyang apo, na lalaki, iyang gingnan, dong. Abi nimo, sa matag tao, diha sa kasing-kasing niya, dunay duha ka lobo, two wolves, fighting each other. Sigig away. Ang unang lubo, dautan. Mauni ang kalaog, kahakog, kamasinahon, kamadinumtanon. Ang ikaduha, nga lubo, maayo. Mauni ang gugma, kalinaw, kamasinabtunon, kamapasayloon. Niya ang apo, naminaw ani, nangutan na sa siyang lolo. Unya, lo, kinsa man ang mudaog sa duha? Ang tubag sa lolo, ingon siya, dong, ang mudaog, kadtong kanunay nimong gipakaon. The one you feed is the wolf that wins. Mangigsuon, dasigon mo nako kada adlaw. Atong atimanon og palambuon ang atong mga maayong trigo, ang maayong lubo. Kung mupatubo og mapalig-on nato ang mga maayong trigo, hinay-hinay mawala, maluya ang dautang sagbot. Gahapon dito misa akong murag among tamnanan ba? Among giduaw to among gipangtanom, daghan kay mga sangpinit. Kana mga sampinib bitaw nga mukaliko sa tanom. Ugi mo natang tangon, sigurado, mamatay ang imong sidling. Pero kung ang imong sidling, mudako na ganit siya, wanay mahimo ang mga sampinit. The same principle. The same principle with the parable of the mustard seed. Hinahinay lang at imana ang mga kaayo ni mo inday. Dudong, ang imong katarong kanunaya. Na nag-ingon si Shaquille O'Neal, the famous basketball player, the giant. Ingon siya, excellence is not a single act. It is a habit. You are what you repeatedly do. So, padayon lang ta. Uban sa panabang sa Ginoo. Bilang hibawan, sa kanunay na itong buhat o maayo, mahimutang gamay apan tinuod nga hulagway sa Dios nga nagbuhat nato. Na